children of God, mga anak sa Diyos. Sa unang mga siglo sa simbahan, nito nga ang usa ka seryoso nga heresy kon bakak nga pagtulunan nga gitawag og Arianism nga nagikan sa pagtulunan ni Arius, usa ka pari nga nagtudlo nga si Jesus dili tinuod nga Dios kundi usa lamang ka binuhat nga mas ubos kaysa Amahan. Kini nga ideya mikaylap pag-ayo tungod kay sayon kini sabton og daw logical sa uban nga naglisod sa pagsabot sa misteryo sa Santissima Trinidad. Daghang Kristiyanos ang nalibog o nabahin ang simbahan tungod niini nga pagtulunan. Ang Arianism nag-ingon nga there was a time when the sun was not. Nagpasabot nga si Kristo adunay sinugdanan o dili walay katapusan. Apan kini supak sa tinuod nga pagtuo sa simbahan nga si Jesus usa ka Dios uban sa Amahan. Ug tungod sa kadako sa krisis ni adtong panahona, gipatawag ang Council of Nicaea aron tubagon kini nga isyu. Didto gipadayag sa Council of Nicaea nga si Kristo begotten, not made, consubstantial with the Father. Sa binisaya pa, si Kristo matuod nga Dios, gikan sa Dios nga matuod, gianak, dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Ang simbahan nagpabilin nga lig-on sa kamatuoran bisan pa sa dagko ug daghang panagbangi. Ang mga church fathers misukol sa sayop nga pagtulunan aron mapanalipdan ang pagtuo. Ug kini nga kasaysayan mag-andam nato ron sa pagsabot sa ebanghelyo. Si Jesus nagpadayag nga ang makakita kaniya makakita pod sa Amahan. Ang iyang pulong nagpakita sa iyang pagka-Diyos o sa iyang panaghiusa sa Amahan. Mao niya ang atong pamalandungan karon. Unsa may makutlo nato sa atong ebanghelyo? Unang punto, ang pagkaila kang Hesus mao ang pagkaila sa Amahan. Mingon si Jesus, whoever has seen me has seen the Father. John 14:9. Sa binisaya nga hubad, ang nakakita kanako nakakita sa Amahan. Kini nagpasabot nga si Kristo mao ang hingpit nga pagpadayag sa Dios. Sa atong kinabuhi usahay, mangutana ta kung unsa man gyud ka no ang itsura sa Dios. Apan sa pagtanaw kang Hesus sa iyang gugma, sa iyang kaluoy, sa iyang pagpasaylo, makita nato ang dagway sa Amahan. Siya ang hulagway sa Dios nga buhi og duol kaadyo. Busa ang atong relasyon sa Dios dili kanang abstract kundi personal ug klaro pinaagi kang Hesus. Kung atong masabtan si Kristo, masabtan usab nato ang Amahan. Ang pagkaila kang Hesus mao ang pagkaila sa Amahan. Ikaduhang punto, pinaagi sa grasya gikan sa Amahan, kita mahimong instrumento sa buhat ni Jesus sa kalibutan. Dili ni pasabot nga kita mahimong mas labaw pa kang Jesus, kundi nga pinaagi sa grasya kita mahimong instrumento sa iyang buhat sa kaluwasan. Ang simbahan nagpadayon sa misyon ni Kristo pinaagi sa iyang mga miyembro. Gani atong auntie nga si Saint Teresa of Calcutta miingon, I am a little pencil in the hand of God. Usa ako kagamay nga lapis sa kamot sa Dios. Kini nagpasabot nga ang Ginoo makagamit bisan sa pinakagamay o pinakaubos nga tao. Busa, ayaw pagduda sa imong kaugalingon. Kung magtuo ka kang Kristo, mahimo kang instrumento sa iyang gahom o gugma sa kalibutan. Pinaagi sa grasya gikan sa Amahan, kita mahimong instrumento sa buhat ni Jesus sa kalibutan. Story time. Karong adlaw, gisaulog usab nato ang pista ni Saint Athanasius of Alexandria, usa ka obispo nga natawo sa tuig 296 og namatay 373, nga nahimong bantugan nga defender sa pagka-Diyos ni Kristo batok sa Arianism.
Bisan pa sa dakong pressure o pangpanglupig, wala siya mibalik sa sayop nga pagtulunan. Wala siya ni hangop sa sayop nga pagtulunan apan ni padayon sidya sa pagbarog sa kamatuoran. Ug tungod niini siya na exile 5 times. Gipalayo siya gikan sa iyang diocese. Apan wala gajud sidya mi surrender. Ni kumbati jud siya sa mga sayop nga pagtulunan. Mao nga gitawag siya og Athanasius contra mundum. Pasabot Athanasius against the world, no? Si Athanasius batok sa kalibutan kay bisan daghan ang misupak kaniya, nagpabilin siya nga matinud-anon sa iyang pagtuo. Ang iyang kinabuhi nagpakita nga ang kamatuoran dili sukdon sa kadaghan sa mong suporta kundi sa pagkatinuod niini. Ug ang iyang kaisog ni Saint Athanasius usa ka inspirasyon kanato nga magpabilin nga lig-on sa atong pagtuo bisan naay daghang mubabag nato. Children of God, mga anak sa Dios, ang Ginoo nag-awhag nato sa pagtuo kang Kristo nga nagpadayag sa amahan og naghatag kanato og bag-ong kinabuhi. Ayaw tuguti nga ang kalibog sa kalibutan makapahuyang sa atong pagtuo. Maningkamutan nato nga mas mailhan si Jesus diya pinaagi sa atong pagampo ug sa atong pagpamalandong usab sa iyang pulong. Isalig usab nato ang atong kaugalingon sa iyang gahom nga nagbuhat og dagkong butang pinaagi kanato. Hinumdumi nga sama kang Saint Athanasius kita gitawag sa pagbarog sa kamatuoran bisan pa sa mga babag ug sa daghan nga mga hadla. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.